Matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa to? Ang atong Dios mao ang Dios sa kaluwasan. Mutuo ba mo, dili? Naluwas ba ta ron sa korupsyon? Naluwas ba ta ron sa siging baha panahos uwan? Naluwas ba ta ron sa pagka daghan nga way trabaho? Naluwas ba ta ron sa mga linog? Mga bagyo? Naluwas ba ta ron sa daghan kayong dili ka eskwela? Mga igsoon, tinuod gid na ang atong Dios mao ang Dios sa kaluwasan. Pero kining kaluwasan nga iyang itanyag nato, kinahanglan ato gyung dawaton. Kay kung dili nato dawaton, dili pod niya ipamugos. Ug unsa may una natong buhaton, matod pa diri sa unang pagbasa, kung magkinabuhi kamo minanduan sa tawhanong kinaiya, mamatay gayod kamo. Apan kung pinaagi sa Espiritu, patyo ninyo ang tawhanong binuhatan. Pasabot, ang kaluwasan sa Ginoo mulihok ra na kung manduan ta sa Espiritu Santo, dili ta manduan sa atong tawhanon nga kinaiya. Ngilingay mong tupad, yung kinsay nagmando nimo karon. Pangutana ba? Kinsay nagmando nimo nga maunay color sa imong buhok? Kinsay nagmando nimo nga anaon na nimo imong kilay? Kinsay nagmando nimo nga maunay color sa imong naong? Ana. Kinsay nagmando nimo nga maunay gidaghanon sa inyong mga anak? Kinsay nagmando nimo nga maunay matang sa kural nimo sa imong balay? Kinsay nagmando nimo nga anha nimo diha i-parking ang imong sakyanan? Inana ba? Ito ba? Kinsay nagmando nimo nga anaon nimo paggamit ang imong kwarta? Kana. Kay kung kining atong lawas manduan gani sa tawhanong kinaiya, mosangko gyud sa kamatayon, mosangko sa problema. Pero manduan na gani sa Espiritu Santo, kaluwasan. Ug unsa man ang kaluwasan? Holistic, duha gyud ka kaluwasan, lawas ug kalag. Dili pwede ang luwason nato lawas ra. Di sad pwede kalag ra. Lawas ug kalag. Mao na ang sala mupatay gina sa lawas ug sa kalag. Nya ang kaluwasan sa nga ihatag sa Espiritu Santo muluwas pod sa lawas ug sa kalag. Ang atong mga santos mao gyoy naghatag natog modelo unsaon pagluwas ang lawas ug kalag. Ug unsa may ilang gipuy-an, ang una gyud ang kakabos. Biyaan gid ng kwarta. Mao ginay una. Kay kung naa gani natong kwarta, tortig yung pagkagubaa sa atong lawas ug kalag. Ikaduha, kanang dungog. Mao na nagpuyo gyud ang mga santos, si Jesus, Maria ug Jose, nagpuyo gyud sa 40 ka yano, pobre yano nga kinabuhi. Gani si Jesus isip modelo nato sa pagpuyo sa kinabuhi dinis kalibutan. Wa man gani siya mo eskwela, wa siya degree. Karon kitab hala kisi-kisi gyud ang panguha ng degrees. No? Torti gid nato anak mo. Ingon din, huy, og daghan kog anak, din ako ka pa-eskwela. Naka-eskwela dito sa Kristo. Naka-eskwela to? Si San Pedro, naka-eskwela to? Wa. Sige ra tog panagat. Kadi sa na mada pa dire. Nganong di man mada nga nahimo man gyud silang manluluwas? Di man na malalis. Lawas og kalag, giluwas man nila. Og naa man ang edukasyon, okay. Pero wa sad na, di kayo na nato tagaag dakong pagtagad. Ang dakong pagtagad anha gyud sa kaluwasan sa lawas ug sa kalag. Mao tanang moingon ko, kinahanglan pa ba gyud nga mo eskwela ka aron kamao kang mutabang sa mga taong way gikaon? Kinahanglan pa jud ng eskwelahan kanang pagtabang sa taong way gikaon? Kanang pagpaatop, pagpabungbong og, in short, pagpatukod og puy-anan sa usa ka tawo nga disente, nga dili masudlag uwan, kinahanglan pa gina nimong eskwelahan aron kamao kang mutukod og balay? Kamao maganing langgam gani mohimog sag nga way eskwela-eskwela. Di ba? Kamao maganing manok mudumdum og asang iyang itloganan bisag wa na ka eskwela. Ang baboy gani kamao maging muungad-ungad unya mo pahimutang inigdayon niyang panganak ug naa lang gyud ungaronon aron lang gyud mapahimutang. Natanawa karon ang nanag-eskwela nga minanduan sa tawhanong kinaiya, mga profesionals, unsa may lang gibuhat? Gipatay ang kinabuhi, abortion, ligation, vasectomy, transplant anang mga genital organs, inom anang mga chemicals, hangtod na nga cancer na lang. Tungod na sa atong kunuhay, in quotation, edukasyon nga minanduan lamang sa tawhanong kinaiya. Karon siging hisgot anang i-increase ang atong mga taxes, sporting taxes i-impose nato. Mga profesional man na sila, mga ekonomista kuno na sila, hastag gud ang atong gamayng income anang atong savings or time deposit manas bangko nga pertira sa yung gamaya, wa gani nakaabot og 2%. Kuhaan pag yung taxes. Nangaunsa naman ta ani? Bisag kana na lang gamayng income, gikuhaan na gani na og withholding tax. Chargean pag yung taxes nga bag-o na sad. Unya ra ba ang nakaapan og nanay daghang taxes nga nakolekta, nisod ra sad sa bulsas mga kurakot nato nga, in quotation, mga edukado kuno, mga educated people nga may kaayong momaniobra aron makuha dayon nila ang ato mga billions and trillions of pesos. At least ba sa setting dinhi sa Pilipinas nya di ra ba gyud masakpan? Nganong di man masakpan? Tungod kay sila say nagkontrol sa atong judiciary, sa legislative ug sa executive department sa atong gobyerno. Kinsa may alaot kayo? Ang mga kabos. Sama nato. Kita gani dinhi gatampo-tampo na lang ta aning atong slot. At least nagtinabangay tas atong slot sa ginagmay nga banid-banid ba. Pero ang millions, ang billions, ang trillions, tua aning mga gitawag natog educated nga minanduan sa tawhanong kinaiya nga kwarta gyud, honor gyud, ug ang ikatulo, power. Hilig kayog power and authority. Kana bang ako gyud masunod, ako gyud tahuron. Muna si Hesus gi koreksyonan aning mga tao nga duna kunuhay gahom didto sa sinagoga. Ngano man imo man ang giayo ang taong masakiton sa adlaw igpapahulay nga ang atong authority nag-ingon mang wa gyud buhaton, rest day gina, rest day. Way buhaton, 6 days ra gyud ang trabaho, way buhaton sa adlaw igpapahulay. Sakto ba na? Dili. Uy, tubag mo eh. Sakto ba? Dili. Mao na na ron. Sige, kwenta-kwenta. Og manduan kas Espiritu Santo, maliwat kang Kristo. Pero manduan kas tawhanong kinaiya, masuko gyud kag naay. Muayo sa adlaw igpapahulay. Mura man kitag malain ay mulingkod dinhi sa laing lingkuran kay di mo tuman sa atong asir. Pero ato lang sa nang sabton, di lang ato kasukan na ana, atong sabton nga moadto gina siya impierno. Gipasabot ni Kristo, ingos Kristo, "Be consistent." Okay man ang inyo, pero be consistent. Ngano man nga sa adlawng igpapahulay, inyo man laging pagawason sa kwadra, inyo mang tauntangan sa higot ang inyong mga baka, kabaw, asno, iro, aron inyong paimnon og pakanon. Adlaw man ang ipapahulay. Nya niya hinoy nag-antos sa iyang sakit, 18 na katuig, nga di katuyhad, kay purting pag-antos, dili pwedeng tangtangan aning iyang pag-antos sa adlaw ipapahulay. Inyo maganing paimnon ang inyong iro, inyong manok, hapyud-hapyuron maganing sa adlaw ipapahulay. Nya ang kanina hinong tao nga imo ginang igsuon, di nimo tabangan sa adlaw igpapahulay. Naabte mo kumpisal nako, "Pader, nakasa ko kay ni trabaho ko sa adlawng Domingo." Nako, hay magkatrabaho nas SM. Oh, saon nimo ana pag-unda nga mao man ay pinakabisi ang adlawng Domingo sa mga department store. O kana tanan dihang nagtrabaho, maimpierno na na. Di ba? Sakto ba dili? Sige, ito ba? Asa man ka nagtrabaho, naas call center. O nya call center nga trabaho man na gyud og Domingo. Na maimpierno na sila tanan. Mo na be consistent. Unsa may consistency nga pangayoos Ginoo nato? Kinahanglan minanduan ka sa Espiritu Santo. Nganong ni trabaho man ka pagka Domingo, ingon dayon ka, mao may demand sa akong na-applyag trabaho sa akong employer. Nganong diha man sad ka ni apply? Yan. Para ibuhi sa akong pamilya, para ipakaon sa mga gigutom nako nga pamilya, para itabang nako sa mga masakiton og sa mga nanginahanglan. Ah, okay na. Di ba? Kung para itabang sa atong isig katao ang atong gibuhat, approve yung Ginoo ana. Pero para sa atong kaugalingon, bisag unsang adlawa, wrong gina siya. Nakaron unsa may ato aning recourse isip mga Katoliko? Kinahanglan mo simba gyud ka. Find time to go to mass. Mo nang dunat tay anticipated mass sa Sabado. Naa pa gyud tay porting misang daghana, at least in his Pilipinas. Daghan kay misa sa kada Domingo, gikas buntag sayo hangtod na gyud gabi. Unya kay 8 hours raman ang imong trabaho, siyarog di gyud ka kasimba. Kapoy na man gud, bisag kapoy simba gyud. Kapoy, sige simba gyud. Ayaw pagpadaan ang imong tawhanong kinaiya. Sakripisyo gyud simba sama nga mo sakripisyo sa kaog trabaho. Bisag kapoy mo report gyud kas imong trabaho on time alang sa kaluwasan sa imong mga gimahal sa kinabuhi. Luwasasad ang imong kalag ug ang kalag sa imong minahal sa kinabuhi. Ana, be consistent. Sama sad sa atong mga government officials, mutabang man gyud kamo kay mukuha mo anang taxes, unahag tabang ang mga kabos. No, bitanang naay mga reels diha, maingon dayon, kita gipa-invest sa SSS, gididakan ta sa atong kwarta, atong sweldo para SSS. Unya kung manghuwam tas SSS, tubuan na sad ang atong kwarta nga atong gihuwaman, nga ato ra man unta atong kwarta. Di ba katawanan? Unya unsaon man tong tubo? Iuli to nato. Gikurakot pa gyud. Nanghatag kunog ayuda para sa mga kabos, pero ang napuno nga bulsa, ang bulsa sa nag-release sa ayuda. Mao na ang duwa dinhi sa Pilipinas. Mao nang mga matay kita. Mga matay gyud. Ha, karon unsa may itong buhaton, di naman na nato sila mausab dayon. Posible man kita pa gani mo'y patyon. Unsa may buhaton? Di na lang ta maghuwat nila nga mga usab, kita na lay mag-usab. Nya unsa may itong buhaton? Dili sige gyud palit og slot. Kay pinaagi ana atong gipakita nga nagkahiusa ta. Ikaduha, ayaw na pagsigig pangandoy anang madato. Bulahan kamong mga kabos matud pang Kristo. Ikatulo, ayaw na sigig pangandoy anang honor nga di jud ka sawayon, nga daygon jud ka kanunay. Ayaw na, bahalag sawayon ta. Ako lang, naa dinhi aning atong social media, kadaghang musaway nako. Mingon la, "Pader, may na sinisaway nimo." Nako, "Normal." "Pader, wa gyud nisaway nimo." "Abnormal." Oh, di ba? Ug wa gyud mosaway nato anang social media, abnormal ta. Pasabot pulos na sila mga trolls. Kanang gasigdayeg nimo gitawag nag trolls. Ikaw ray ga himo-himo ana para daygon ka. Pero naa gyud daghang mosaway nimo, naa say modayeg kana, mao nay normal, real na siya nga comment. Ana. Ah, pareha nimo, lingi ay mong tupad. Lingi ah. Ing na perfect ko. Ing na. Tan-aw nimo nako, perfect ko. Oy, moingon sa na, kilay lang ni mudaan, di na maging na perfect. Ilong lang ni mudaan, di na. Oh, daghan kay tag-angay sawayon ay sa atong kaugalingon. Batasan pa lang nimo. So, daghan na kay kuan. Mo na normal ra gyud na nga sawayon ta. Pero ayaw kabalaka. Sige lang. Sige lang gyapog himo sa mga maayong butang. Og mao ni ang makaluwas nato. Nga igsuon, karon sugod nagkaduol na ta sa pagsaulog sa All Saints Day o All Souls Day. Sooner or later, labi na ning ato mga pangidaron karong tigsimbahan og sayos buntag, nagkaduol na sad ta. Sige, lingay mong tupad ina, nagkaduol na sad ka. Sa sunod, maapil na ka anang listahan sa mga sobre diha sa mga kalag. Karon naghangyo ta nga magpasuga ta ngadto sa atong mga lubong, no, sa munisipal o sa Katolik. Pag-practice-practice na nga magpasuga sa imong pasugaan ang katong naguna nato atong pasugaan, ha. Nya praktisan nga magsuwat sa kag pamisa sa mga kalag kay sooner or later maapil ka diha. Mangandoy sa ka nga pasug-i intawon ko ninyo, pahayagi intawon ko nining kangitngit sa akong kinabuhi. Unang ang dili mo pasuga karon sa ilang mga lubong, sa ilang mga minahal sa kinabuhi, na miligrong maimpierno mo. Ngano man, tungod kay wa gid mo maghuna-huna nga kana sila mao man na ang nakakontribute nato nganong naingon ani ta. Ang ato mga lolo, lula, mga ginikanan, mao na sila nakahimo nga ingon ani ta. Di na la jud ka ka-spend og 400 pesos para imong pasugan for 3 days ang ilang lubong. Iko no, na ako no. Di na jud ka kasuwat sa ilang mga ngan diha sa sobre aron imo silang hinumduman aning mga panahona og imong isod para pamisa aron atong ituboy ngadto sa Ginoo ang mga pagampo para nila. Sa atong pagbuhat ana, minanduan ta sa Espiritu Santo. Pero moingon ka, ada hasol oy, ada og na impierno to impierno, og na langit langit. Ko ana, minanduan na ka sa tawhanong kinaiya. Sige, lingay mong tupad ina nakapasuga na ka. Ina nakapasuga na ka. Inga wapa karon ato na opisina pasuga na didto. So, sugod ay sa kuan, sugod sa October 31, October 31 hangtod sa November 3. Wala tay basahon nga mga ngan sa mga kalag. I-generic na lang nato, alang sa tanang mga kalag nga nangamatay. Ana ha? Kay daghan man jud kay nagpamisas kalag, maabutan tag alas 12 gabi kung basahon nato tanan. Hinumdumi kini, kada nimo suwat sa kalag sa imong gimahal, kada nimo suwat, ang imong pagampo counted na na sa kasing-kasing sa Ginoo. Formality na lang ang pagbasa nato. So practical na lang, tungod sa kadaghan sa basahonon sa atong gipamisahan, ato na nang ingnon nga alang sa tanang mga kalag sa nangamatay nga atong gipamisahan. Ana na lang ha. Nay mo kay buong ana. Sugod na sa October 31. Nya magbutang lang ta diri og box nga dako nga whole month of November ato silang blessingan. Symbolic lang na nga nagampo ta nila ha. Basig mo reklamo mo, "Wa basa ang kalag, wa basa ang kalag." Di man na mo'y makapalangit ang pagbasa. Ang imong kasing-kasing nga nagpamisa mo to'y makapalangit. Formality lang na, usahay ma mispronounce pag na diha. So, ug mao na'y saligan, piligrong maimpirno ang imong kuan, labi na ang lektor maglisod og basa, patay ka diha. Maimpirno na. Di na mo'y saligan ang imo gyung gugma nganong nagpamisa ka, nganong nagpasuga ka, kadto mo'y ithon sa Ginoo.